dako kayo o natabang ato ang probinsya. Ilabi na sa pangulohan sa itong gobernador, Governor Edgar Chato. Ang iyang nahimo nga tabang sa among barangay, dako kayo, ilabi na sa pagpangandam. Sa dihang iabot ang among linog, dako kay kay siyang gikatabang, pinaagi sa mga una, sa mga relief. Naibawta nga sa panahon sa linog, usa ka disaster ang linog, dako kayo ang nahimo tungod kay nag-ayuda siya sa mga tao nga tua sa mga evacuation center. Unya, natong panahon na po, nagkinhanglan mi og supply sa tambal sa amuang sa hospital. Kay tungod ang among barangay sa Santa Cruz, duol man sa hospital, dihay mga na hiangol, motong natabangan po mi ni Governor. Timing po niya itong panahuna kay usa pa man ko ka board member ato presidente sa tanang mga kapitan. Dako po ang natabang ang provincial government nagis sa sakinan nga gihatag nila nako nga maoy nahimong tighakot sa mga gamit gikan sa lungsod sa probinsya paingon sa lungsod o gato sa barangay. Unya, ang tabang sa provincial government pinagi sa itong halandong governor, nakatabang to pag gamit sa inadlaw ng mga panginahanglan ni atong panahuna, unya nasustain to hantod nga na nakatindog yun ang ato ang mga tao sa atong panahuna. Unya nagcontinue to kay diha na may mga panahon nga nalinog po ako ng bagyo. Anunay nga nagsuporta si governor ang provincial government inubanan sa atong lungsod sa Kalapi. Kay niadtong panahon na gasige man og plano unsay angay pangbuhaton sa pagpag-andam. So timing yung kayo nga dihay bagyo nga misunod. So timing kayo nga ang mga giprograma nga atong gipangplano ilabi na sa mga preparedness na natabangan ang mga katawhan ilabi na sa among barangay sa Barangay Santa Cruz. Ang akong ikasulti ni Governor, una sa tanan, salamat kayo. Salamat kayo sa iyang pagtabang sa barangay sa Santa Cruz ug sa kinatibuk-an lungsod sa Kalapi. Unya nang hinaot ko nga unta dili siya muundang pagtabang. Oo, kay ang katalagman dili lang kay linog, dili lang kay bagyo. Katalagman dili na to mahibaw-an. Nya nahibaw ta nga ang barangay, dili gyud igo ang iyang pundo nga makatabang ilabi na financial ha. Kami maningkamot ni sa amuang mga lihok kay mauro man ay mahimo sa barangay ginagmay pinansya, pero si ang provincial government pinagi sa tong governor og sa lungsod pinagi sa tong landong mayor Nelson Yu karon nga unta magtinabangay para ma tugunan og unsa mga katalagman nga maabot.